Sinsala mo ha, wala man mo dire. Brother Lindes, Brother Ariel, Team Melbourne, City, GA, Joe, Judy. Ay. Balls init? Libre pa init sir. Hindi lang. Ah, di ba lami? Lami dili. Maram gini mong ma-afford God? Down. Kuplihon. Yaway, lami kayo. Bisiti. Order ni Randolph, lami kayo. Ito ba sa Sugbo ni sila? Wala pa. Karon pa. TilawBang sa daha. Dila ni MukBang kay. Urot niya. Father nila. So dapat sunod na to nga mag-aabot ta na si Brother Lindis, Rosel, Brother Ariel, kanang brother na to. Pwede. Johan ay. Johan na may pujol. Naayos siya sa country nga walay kabayo. Buhol. Ano naman? Kabayo. Bully gina lang. Sakto sad. Ano yung kabayo dito? Kabayo daghan. Kabayo. Perjuan. Nadamay ka. Naraba kay bayo konta. Join na ka na mo. Ang mo palpitit man po. Sa FB. Parang panahon na magpalit kag bike. Pero sa FB, nami video nga gibuhat nga dili na mo i-upload. Amon tong buhaton ha, amon to send sa imo ha personal. Hindi na mo i-upload ani sa video clips kay basta. Nagpakyut pa. Yaway. Daw, wala tayong ma-share karon. Wala na ma-share ani nga video. Adala ito lang itanawang Sugbo kung sa itsura after sa 6 months, 7 months ba quarantine. Mura op. Murag normal pero dili. No? Ang mga tao na pero dili busy. Dili dagag sakinan, dagag sira. Way nangaple sa kalon mingaw. Murag normal pero dili. Apa mo virus? Yummy no? Ano ba niya? Dahil pala ito naman niya. Boto mo ba? Pero basta daw
sa kuwang bibit sinita. Kasi sa tilaw na siya. So next TilawBang, siumay ni sila. Ang akong gihope karon kung naay pakapin kay birthday mo niya. Mag Friday. No? So muna na yung Tik Tower karon sa. Sundot kayo. Bang? MukBang punggo-punggo. So, ito ini. Ito yun. Nakaibuan? Asa na? Baboy? Ginabot? Asa may ginabot rin? Pila ni? Ay, ginabot. Cari lagi tak? Semua? Ginabot dah? Ketipin? Siap. Siap. Hari mangko tu. Hari juga mukha saya habay. Mamay nandan sa mata na sa lahir dito kay ma-upload. You know? Sudah Jeff?
Kisa i-shoutout ni mo taga Melbourne. Hindi na lang na. Duty na, duty. Yo, what's up? Shoutout ni Tig Bakero. Team Melbourne. Melbourne. GA. City. Okay, another question. Uso mo na karong jujuwain, trotropahin. No? Pero, Team Melbourne, honest ang tubag ni Randolph. Honest ha? Honest ha? Sige. Alis. Mag-drop kog name, jujuwain o trotropahin. Okay. Brother Jeff, skidsa? Tropa. Ako ah? Amo ah? Yeah. Gagapangin. Uy, basta!